Hi guys, good morning, good morning, good morning. Morning, boy Aritoy. Jogging Follow. Mag-jogging mi karon guys. Eh dili man kay nana kabugnaw no, wala na may ice bibi. Exercise. Dayon ang atuang kuan diri karon, ang atuang sa tawag ani, temperature dili na kay nana kabugnaw kay wala naman ga negative. So back on track kata ni guys. Di nabudol na to atong isa ka amigo guys, so si paring Jose. Let's go. Sabay mo daw siya sa tawag jogging daw. Mura nagitag proan ni ba? Alright, sige guys, kita na po daw niya. Yeah. 1K. 1K. Makiat og naong oh. 9 more K to. Go. 2K. Okay. Oh, baklay na lang sa ta. Nya na punta mag jogging. 8K. 8K more. Joke. Yeah, kusugin mo dagan guys. Tricky na guys. 4K na guys. Jaga walk. Ay guys, ang mamauli namin no. Guys. Mamahaw namin mag-jogging guys, mamahaw dayon. Ay gutom man. Alright. Guys. Welcome. Kita na to niya guys, balay. Yeah. Hi guys, abot ba sa balay ni paring Jose, mamahaw namin. Sobra sa happy birthday. Let's eat. Yeah. Manami pamahaw guys no. Manami pamahaw guys, ani uli na si paring Jose. And wala kay video agahapon guys kay nabisi migbantay sa mong anak ba. Karon naghinay na may paghinlo rin sa mong kuan. Ibalik na po na mo itong kural ni Lucas. Ay guys, manana mo balik ang mga kural o mga bangko o everything else. Balik ta. Wala kayo ko naka-video kagahapon no. So maong birthday na ko kay video na busy gyud og abi-abi sa mga bisita. Yan si Lucas perting lihuka. Gikuha mo na muna yung kural. Grabe nagandaga no, inaanak siya ato sa kusina, balik na sa dire, pertigid yung lingawa yun. Shoutout sa kong palanggang mama chup-chup. No, magbutang lang ko mga gagmay mga video dire guys. Kung sa mga nahitabo agapon. Abot na mo ang isa ka bisita guys, among kuan Disney princess. Okay ra yung problema eh. Ang imong presensya ang importante. Daghang kay salamat, Bray. Salamat kayo sa mag-invita good, I promise. Ay, supode ay. Jute ka, Bray? Padulong ka, Jute? Padulong po, Jute. Ay mo ba? Correction di karon. We are. Simpleng handaan lang ni guys. Oh my gosh, karon an RY. We are perfect. Og mo to mga happenings gahapon guys no. Medyo bubo ra gyud ato ang mga na-capture nga mga moment gahapon sa akong birthday. And diri lang ako nitapuson nga video guys. And salamat sa inyong suporta. Salamat sa inyong pagtan-aw. Pag-amping mong tanan diha kay mag-amping san mi dire. God bless ka natong tanan. This is your boy Aritoy. Yeah. And peace and I'm out.